Gawa sa kakuwangan sa mga classrooms nang inahanglan usab ug dulan sa 700 ka mga lingkuranan ang Mactan National High School. Kini ilabi na kay hingpit ng ipatuman ang 5 ka adlaw nga in-person classes. Ang tunghaan milusad na og armchair donation drive. Ani ang report. Sa wala pa maigo ang bagyong Odette, daan nang nagkuwang og mga classrooms ang Mactan National High School. Ang kakuwangan natiwasan sa bagyong Odette. Sa junior high school pa lang, may 3,892 ka mga tinunan ug nanginahanglan kini og 80 ka mga classrooms. Apan 40 pa lang ka mga classrooms ang operational sa pagkakaron. Atong nagamit nga classroom, digid siya mo suffice sa population. So what we did, amo lang silang nag-shifting of classes me. So, per grade level, 20 sections ba namang na-create. Ang 20 classroom nga bagong school building nga napabarog pinaagi sa Special Education Fund, wala pa gani ma-turnover, giwalis na ang atop ni ini sa bagyong Odette. Hinuon malaumon ang principal nga si Angelita Pagobo nga mapaayom-ayom ra ang mga classrooms gamit ang gahin sa maintenance and other operating expenses aron magamit kini alang sa 5-day in-person classes karong Nobyembre. Apan laing giatubang nga suliran sa tunghaan ang kakuwangan sa mga armchairs. Kay blended learning ang gipatuman karon sa tunghaan ug shifting pa usab ang klase, dili padayag ang kakuwang sa mga lingkuranan. Subay ni ini, naglusad ang tunghaan og armchair donation drive ug giuluhan kini og upuan ko, kinabukasan ko. Matud sa principal, nakapanghuam na sila og pipila ka mga monoblock chairs. Apan nanginahanglan sila karon og dulan sa 700 ka mga armchairs. Nang nangaguba naman to, labi na tong pagudyat nangaguba sad na pila 2 years gud to siya nga wa nagamit, so nangagabok. So we are looking for mga donors sa amoang chairs. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.